Mga igsuon, nganong kaning Biblia kinahanglan man gyud nato ni kanang tun-an, kinahanglan man gyud nato ni basahon o atong susihon. Unsa ka ang ato ang kanang makuha ni mga igsuon kung ato ni nga tun-an matag adlaw atong basahon. Unsa ka ang benepisyo nga atong makuha niini? So ang pulong sa Dios mga igsuon nagaingon dinhi sa Juan kapitulo 5 bersikulo 39 mao kini ang giingon mga igsuon. Gitun-an ninyo pag-ayo ang kasulatan kay nagaw na una kamo nga sa ingon ini nga paagi maangko ninyo ang kinabuhi nga walay katapusan. Ang kasulatan mao ang nagapamatuod may tungod kanako. Okay, so nindot kaayo nga benepisyo di ay ang ato ang makuha ani mga igsuon sa diha nga mutuon ta aning balaan nga kasulatan. Kay mismo ang atong Ginoo Kristo mao ang nag-ingon mga igsuon. Dili tao ang nag-ingon kundi ang atong Ginoo mao ning ingon mga igsuon nga sa diha nga nagasusi ta sa balaan nga kasulatan atong gitun-an, atong gibasa, ang makuha day nato nga benepisyo ani mga igsoon mo'y pinakanindot kay mohatag dinhi sa atong kinabuhi nga walay katapusan. Mao kana siya ang eternal life mga igsoon kay kitang tanan dinhi sa kalibutan mga igsoon mo tuo ta og sa dili kitang tanan mga igsoon mga matay man gyud ta. Pero doon na di ay giandam ang Ginoo sa diha nga mutuon ta aning balaan nga kasulatan mga igsoon ug ato ang kanang sundon ang iyahang mga pulong nga naa diri sa sulod sa balaan nga kasulatan makaangkon data sa kinabuhing dayon ug muna ihatag nga reward sa Ginoo kanato mga igsoon. Muna nga ato gyud ning tun-aning balaan kasulatan kaning Biblia. Kay sa tanang libro dinhi sa kalibutan mga igsoon dunay mga libro nga mohatag nato og knowledge kanang mga libro sa Math, Pilipino, unsa pa kada atong pabasahon napoy gabasa og Wattpad, unsa pa nga mga basahon mohatag ra nato og kahibalo, knowledge mga igsoon. Pero dili na sila maghatag kanato og kaluwasan. Kini nga libro kani Biblia nga nag-inusara mao ni ang kanang giingon sa Ginoo mga igsoon nga makatabang sa ato para sa atong kaluwasan mga kaigsuonan kung ato ni tun-an. Muna nga kung gusto ka nga malangit mga igsuon makadawat sa eternal life nga giingon sa atong Ginoo tun ni ang balaan nga kasulatan.